Ikaw na naman, upay tuloy ng araw. Gusto nagdaan, di labaw, kalagnan. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Jingle bell, baby. Wait. Saan yung gibuhat? Nanganta. Saan yung gibuhat? Ano, nangantaman mo nga New Year naman. Niagi pa man itong Pasko, December 25. Ano, mamanaygon man mo New Year? Ha? Ikaw ang pataa ka, balik na ka sa panaygon dre ba? Amo ba? Suko na rin ko sa inyo ba? Sige mo, balik panaygon dre sa mong balay. Kapag gamay kahatag, benching masuko pa dyan mo. Kamu ha? What's up guys? Ay, mali ako intro. Usab. What's up tabi nga? Ako day si Legipine, ang inyong vlogger. Diday. So ako day si Legipine no, ang inyong biyang ano. So gisuta pa na akong all day, every day na ako nga sanina. Kunya karon atong pagaisgutan. Unsa atong vlog karon? So New Year special man taron ang atong pagaisgutan kay mga kasagarang mahitabo pag New Year. Wow! Kani, mo ni sila. Number 1 mo ni sila. Number 1 mga kung gituyo gina ko ning number 1 kay sila ang number 1 nga usahay hinungdan sa mga pagkanang mga kuan ka na magmaoy-maoy diri. New Year kang dako inyag magmaoy. Mao ni sila ang mga palahubog. Sige, watch and learn. Ayaw jud mo pag inom-inom o pagmaoy karong New Year, ha? 2022. Ay, grabe. Nalipong lagi ko. Grabe na kaya na ako ni isa ka kuano, isa ka botelya nga tanduay na inam, grabe. Akasuk ano kay ko. Mara na di ko kahubugon ani. Hoy. Pamugay tag lolo. Wala ra mo song lolo. Sige, ikaw pamugay sa mong lolo. Unsa mong lolo? Sige. Isog akong lolo. Ano ba? Ano isip? Nakaya ang baho sa akong lula akong ilog. Grabe isip niya ang ilok sa mong lola. Ala ra. Builder ka eh. Ilok ba oras sa ilok ikaw? Ano isog mo imong lolo? Isog akong lolo kay di madok sa wakwak. Di matok sa wakwak. Ikaw to ko. Mas isog jud akong lolo eh. Ay ano? Mas isog jud akong lolo. Kay ano? Walo ka, pero mas isog jud akong lolo. Ang ano? Balo ka. Kay ano? Kay ano? Nakaya sa akong lolo ang kabaho sa bakba sa akong lula nga way toothbrush sa 20 ka tuig. Mas gay jud akong lolo. Ano man? Kay manig masog tao. Nagbasog tao. Sure. Ano lang kay gimotulog. Ang amot lang isog lang dito. Tama lagi ka dali na oy. 2022 na on ni dali na uli na ta. Dali na. Uy. Dali na tara na. Sundangan ta mo ron. Bye. Ako bye. Bang! Malaya. Yung ay kamu hubog na ba? Kamu ba? Oy, uli mo dito. Hubog na mo. Uy. Kamu. Balik ka mo diri ha. Number 2. Kung dili mawala ang hubog, samot na ni sila. Di gyud ni sila mawala pag New Year. Sila tong mga bata, mga dagko na nga magsigig pabuto. Uban, tanindot kay tan-aon kay kuan fireworks. Ang worst kay mapungkol. Mapungkulan ang kamot. Watch and learn. Pabuto na. Oh my goodness. Pabuto na. Di na yan. Yung madalungan kay mga lagbot ay ato eh. Fireworks! Wala na siga. Uy! Pabuto na muna na. Sige magpabuto good. Sige naman sa mga kadong. Ano sa mga kamot? Napungkol. Bungkol magipilo na magin anay mo awar ko na makamoto. Oo. Ikaw naman sa lambot ka. Napungkol. Nabungol. Hoy. Nabungol ka? Ano magpanagay ka? Napungkol. Nabungkol ka? Pilo na magani ino pa. Naman ka pala.
Ikaw po, bangon dira. Sige, pabuto. Ani. Ang number 3. Mauni atong kasagarang ginabuhat kana ganing magdula-dula. Ug kuan kana magdula-dula paper dance, kining kuan trip to Jerusalem or ganing hep hep hooray bog ilok. Kanang hep hooray. Sige dula ta. 1 2 3 go. Hep hep hooray bog ilok ko. Bog kayo. Moni ang last but not the least. Mo di ba mo ni atong ginabuhat para kabantay ka ng mga kuan basketballista sa NBA o sa PBA. Maunang tangkad na sila kay na sige na sila ambak-ambak kada New Year. Mo gani ako kay wala ako kabalo nga nga technique. So bag-o ra ko nakabalo, latest ko nakabalo mga 2019 nga magkatangkad day nang mag-ambak-ambak mo to. Ako na gid siyang gibuhat, so ako nang giapil. Ako na siyang giapil sa kuan vlog, no? Tanawa, watch and learn gapon. What's up mga biyanga? So nahuman na data sa ato ang New Year special nga vlog. So unta nalipay mo ug nakakatawa mo ug nakarelate mo sa vlog na sa among video no, sa among comedy skit og kaning di ba 2022 na unya ba? Unyang alas 12. So dapat kaning kwanta kaning karong maabotay nga 2022 karong bagong New Year dapat hopeful ta about kanang positive pud ta kay ato nang kuan kanang ato na tong kalimtan tong mga negatives na to atong kuan 2021 unta lagi makabalik na ta sa pag-eskwela sa mga estudyante dira unya kanang mga kuan mawa ning COVID muna akong wish unya akong New Year resolution unta kaning kuan unta kaning magwapo pa ko karong kuan unta magwapo pa karong New Year 2022 kita unta makoya pa pud ko kita lang so kaning kuan lang no. So 2022 magkahiusa ta nga magbag-o tang tanan. Goodbye mga biyanga. Bye. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year 2022. Manaygon man mo nga kuan naman December 30. December 30 magkaroon. Ya balik. Ano manaygon man mo nga December 29 naman. Ano sige ano manaygon man mo nga January. Sabi. Ano ba ano sige magpanaygon nga January naman. New Year na kung niagi unta mong kuan Pasko na nanaygon. Kamu sige ganun kuan. Kamu ha, sige magbalik sa balay. Kani. Ako na video ha. Wala pa. Balik ha. Tabuto na. Oh my goodness. Tabuto na. Dinahin no. Inyo madalong kay mga lagot ang apil eh. Ala. Fireworks! Fireworks in the light! Sige daw. Wala, nasiga. Isa. Dali, dito na mo. Napis ko nakadara. Ya, i-post na lang mo ya. Isa. Nagkawali-uling yung nawong. Anak lang.
nga to, atagan ta mo ka price nga paghuman. Kuya. Napungkol ikaw po, napungkol ka. Ikaw wala ka napungkol siya, Ray ka. Hala, ama ka napungkol dong. Nakuha naman na, napilo na yung kamot. Ikaw, pulingan tayo isa lang. May naman ito ko Pepsi. Nako kay kamot. Ya, i-blow face lang ning uban ni Ria ha. Kaya daw itong takto ang daga niya. Meron sa nito lang. Yati nito itong takto ba? Sige, sige, pamata piyot, dito lang ka piyot. Saan lang ka dara? Sige. Wala ko gikan. Ano pungkol? Isa. Isa. Isa ba sabi? Cheers to 2022! Ay, ay, kanang ko, 2022 na December. Magdulat tag hep hep. Hooray! Sige, magdulat tama, ana ha. 1, 2, 3, dito ka, dito ka. 1, hep hep, hooray! Buhok ilok ko eh. Sa at sa pangabiyang nga paday ko hiligo no. Hap man yung maghapit na ta mag New Year no. Hapit na ta mag New Year. Mo di atong Hi guys! Hi guys! Kang! watch out day ko. Joren Palacio! Shout out day ko sa akong mga kuanta no classmates no sa Yums 12. Ay Yums 12 lagi. Oh. Shout out mo. Ay Yums 8 day sa Yums 8 sa grade 12 sa Yums 8. Oh, shout out. Shout out lang ko kapi at kibunalan lang ko ba? Gi, shout out, shout out. Shout out. Ano sa'yo mo pa shout out sa'yo? Oh, man. Wala na. Wala na sige. Shout out